ulaw mo ko kay isang inani ka magbato sa tagkaulaw sa ato ang kugalingon ning kamot ng ko nga mamunot ko kay arong gid na mabuhi ko dili ka magsalig sa pangayo sa mga tao kay na may ubang mga tao nga mutabang mga ito dino pagkasabaan pa ka ulawan lang ta Mo nang gilikayan nimo. muna akong galikayan Tatay day kay maulaw si tatay man limos. bisa pag yung nani atong kahintang sabi sa kasing-kasing sakitan pag makadungog sa istoryang bati. Gikan namin na malit og kahoy, materials, mga lansang na malit na pod mi. Si tatay daw mag-CR siya, mas nindot gid talaga ni og na CR na ring gawas balay tay, no? Yes, tatay mag-CR si tatay, pero CR daw siya. Nga nagikuyugan itong bata kay aron dali ra maabot. Ligo na gyud kay ni kay nanay bridging tay, ligon kani. Oh. Ato mong ningagi gitaplak-taplak ra ni dire. Karon nanay bridging, pwede na sandigan tay, no? Oo. Sorgyo niya di kita mamunot wa magitay makaon yun. Mapugos na lang kita og pamunot kay tama sa kusur nga nakatabang ako nga mga tao nga nakasugong kakong kahintang. Yan, so karon mga katimtabang, karon nga adlaw ato na ning i-repair ni balay ni tatay. Ang importante lang ani nga kanang dili masudlag manok ba kay hindi mo to. Kini lagi wala mo guni kuan. Walay bridging. Itaplak ra. Walay kusog ba oh. Mo na nga to ang repairon. Dayon karong taon-taon mamalit pa yung materials dos por dos, amakan. Karong adlaw masugdan na gini. Unya mag-update na lang ko kay mamalit pa mig kanang kuan. Materials. Ligon-ligonon po na to baka aron butangan na to ni bintana dere. Kay butangan na to sa tatay yung bangko dere bangko. Para maglingkod-lingkod siya, mag-gitar-gitar, minog radyo. Dali na ra. Bungkag na. Tara. Bungkag na. Unyang hapon ani. Plaster-plaster ani kay palit na mig materials karon. Hawa ng balay ng tatay. Managbaklas. Gikan namin na malit og kahoy, materials, mga lansang na malit na pod mi. Dayong kini nga mong gipalit, kulang pa ni kay di ba sakay sa motor. Mga 2x2, mga tabla kay mo na to bangko sa tatay sa gawa. Mao na ni, ay mga lansang para masugdan na to og repair dito. Daghang kay salamat. Wala dia kamera na. Wala dito ilang loloy nga. Wala, may naman. Wala na muna karga tanan kay gamay itong kani among sidecar pod payong-payong ra. Balikan ba tong ubang kahoy dito kay kulang pa man gud ni. Pang pamilyar ra ning sidecar. Pero daghang kay salamat ha, sa mga nagpadala og kwarta kay karon maayo na ginatong balay ni Tatay Carlito. Daghang kay salamat. Mangaon sa mi kay naluto na sinugba. Mangaon sa ta. Sa ngalan sa mansanak sa Jesus Cristo Santo. Amen. Dala ng mga Diyos. Salamat kayo nintak na sa kautuhon. Nga niya kami talad kailangan karoon sa aron sa pagpangaon. Hinaon tama niya ang kinimang grasya nga among ang pagkakanon. Makaatag kinikayuhan sa among kalawasan. Ang panangina sa ang mga kamot nga nagahimon ini. Ihatag niya ang kadasig o kaligong datang kusog. Pinagi sa mga balaan niya Espiritu, kinitanan akong pangalit. Nagising bugtong anak sa Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Mangaon sa ta, mangaon sa mi kay aron matiwas na pud ni og kuan kay na butangan nag-bridging ngayan naman gani wa panahuman pero ang atong itaw dan kanilang gapong amakan kay nagpalit naman po mig amakan tulugod para ma-uniform ra pud siya ba. Karon mangaon sa ta. Salamat. Ikaduhang bat sa kahoy kay mao man ita na naka compute sa panday. Mao na ni tanang materials. Blito na ni humanag itong repair atong balay ni tatay. Na plaster na mo. Tay. Imong balay tay giayo na gyud. Salamat sa Ginoo.
Oo nga. Nakatabang na po. Ligo na kayo ni tay, pwede na nig sandig-sandigan nimo. May marko. May marko. Himuan na tong kuan tay kaning bangko dari sa gawas. Ha? Aron magtambay-tambay ka dari sa gawas o dari. Himuan na to dari bangko kay nagpalit ka mamig tabla para sa bangko kay ron. Dari sa tatay mag gitar-gitar minog radyo. Skeleto na ang kuan ni tatay. Oh. Ang atong gigamit di ay amakan lang yapon kay nindot mo na amakan gud bugnaw ba. Nagpuno na tagamakan tulo ka buok para ma-uniform na pod ba kay amakan ko ning dingding ni tatay. Dayon si tatay ato aning patauran og tubig dayon pahimuan na tog CR dito aron si tatay ba og mag CR doon na lang kayo maligo doon na lang kayo dili na sa magsagog-sagog sa layo dayon daghang kay salamat jud ma'am sir ha sa mga nagpadala og kwarta dayon katong magpadala pag yun daghang kay salamat ma'am kay maayo gid unta og kanang inagbiyaan na nato sa tatay dire groceryhan nato mapalitan nato bugas grocery kay palitanan pang muna sa tatay og kuan katre, drawer, mga habol, ana ugnan. Ay muskit ana gyud basta salamat jud kayo sa mga nagpadala ha. Sa magpadala pa lang salamat jud kayo. Maraming salamat ma'am sir. Wala na pero padayon lang yapong panday kay na naman ni apok daan mo na. Tangkal kita mahuman. Undangan kay ni ulan. Dahil salamat naman sa mga nagpadala og kwarta mga kay karon ako naging na-repair ang balay ni Tatay Carlito. Dahil salamat ma'am. Ang Ginoo na mobalo sa inyo mga dili na muna ko may isa-isa og pasalamat kay gumikan sa kadaghan. Basta kabalo mo og kinsa mo salamat ug kayo. Ang Ginoo na bahala ang sukli sa inyo. Maraming salamat. Musuot ka og butas? Ako'y botas. Naana kay butas? Naana man kay butas day. Oh. Sinilas mo na sinilas? Naana Hindi man. mo kung gusto yan sir. Naana man po kay sinilas, okay na na. Sige, okay na na kay mo palit ng tamig butas ug sinilas niya. Naana man day ka. Ako'y botas sinatag akong amigong konsehal ba. Sige kay. Daraw. Naa man day. Pwede nagdi na may mo palit na. Ayun na. Sige, salamat kayo. Si tatay daw mag-CR siya, mas nindot ginunta lagi ni og na CR na ring gawas balay tay, no? Maganda. Mag-CR dito silingan. Pohon. Naay maluoy na to. Naay maluoy na to ato nang himuan kay aron di ka magproblema og mag-CR. Pare ani karon mag-CR ka? Nya ulan ulan. Mabasa ka ni. Tatay mag-CR si tatay pero lami ginunta og natay CR diri Mag-CR daw siya. Ngayon nagikuyugan itong bata kay aron dali ra maabot. Ito siya mag-CR dito sa silingan. Karon sige lang yapong kapanday ulig una kay lang taon no kay nanay mga 2x2 na kadapat pa. Ano mga gitaptan sa amakan. Ligo na kay na pwede na masandik-sandikan sa sulod. Dahil buto na itong bintana dari then dito po bintana, dua ka bintana. Taligsik lang yapon. Ang pangandoy ni tatay daw nga masini siya ba, sin kay kini man gyud nipa. Nagsugod na pugtulo ba kay lata na. Ato aning palitan og sin kay ganina na istorya na ko sa tatay. Gusto daw niya masin ba. Palit na lang og sin karon para ligon ba kay ini yang atop sugod nagtulo sa sulod. Sa mga nagpadala, daghang salamat din. Sa mga magpadala pa ha, daghang salamat ma'am, sir. Dili na muna ako may isa-isa og pasalamat kay perti ng daghanan ninyo. Mamalit sa mi og kanang sin ha, sin. Then kahoy, kulang pa man ning kahoy gud. Ang balay ni tatay, sin atong iatok. Ligo na gyud kay ni kay nanay bridging tay, ligon kani. Ato mong ning agi gitaplak-taplak ra ni dire. Karon nanay bridging, pwede na sandigan tay. Dayon kining nipa ato ning ilisdan og sin. Tay, ang imong tangkal tay, humana, hapit na gud. Tangkal ni tatay, gamay lang kay purtahan na lang kulang. Iyahaman ni ko nang gumungaan ba og piso. Nakapalit na po may kahoy kani sa nipa man Sa nipa para sa sin ba. Dayon ugma ra ta magpalit og sin kay sirado ang hardware. Nagpalit na midag mga kahoy para sa atop. Mga 2x2 kay atong isin ang balay kay para dugay po niya magamit bagay katong nipa mo tuig ato lata na to karon hakuton sa namon. So karon mga katimtabang kay alas 5 na sa hapon manguli na mi karon taud-taud
nalangay gyud mi karon kay ang kahoy ba dugay mi nagkapalit kay layo kami kapalitan sa Aurora pa nya takot na mo dayon kini balikan ra man ni ugma kay amo ra ning gibalik ug taplak sa ano taplak ni ba namo ni dapat bintana dire tay gitaplak sa tay kay ugma balik ra mi tay ha hasta sa likod gitaplak ra tanan ugma tiwason na ramo ni kay hapon na karon pero taud-taud tay manguli na may kay gabi na pud tay salamat nga na kuan ka balik mo nga rin nga nakatabang ka nga repair akong payag. Ato ning isin atong imuhang payag tay ha. Oh. Kay kani mong imong nipa mga isa ka tuig ani lata na ni ba kay ano man apso na magkalata. Atong isin kay mga pulo ka tuig di pa mo tulo ang sin. Ugma balik mi kay para mahuman ni imong balay gid ha. Tabangan gid ko. Oo, pasalamat sa Ginoo tay. Una kita magpasalamat sa Ginoo tay ha. Okay. Ang tagaan sa kong tao nga nakagiya nga rin sa ko pagtabang. Anak sa Ginoo kita pasalamat ug salamat sa Ginoo permente sa grasya nga madawat nato taga-adlaw. Karon pasalamat sa Ginoo. Maayo na nimong balay. Ha? Bisan pantuod og wala ni dili ni bag-o ma-repair lang nga kanang maligon-ligon. Oh, maligo na kay na may bridging tay. Ini na naman ni oh, pwede na sandigan no. Atong niagi kay mabulasot man ta. Bulasot dia dili ko padaplin dia ka. Dili kang padaplin no. Oo, kay Kasi gawas ka dire mahulog. gawas ko dili sa kuan. Mong magpakre. Oh, dayon og mahuman na nimong balay tay ato ning ganahan mi jud atong katre, palitan tong katre ha. Katre kutson. Dayon musket bago ana. Drawer katong drawer dito kalimtan. Kay wala nang sinina ha. Ay kasubla sa nina. Ang daghang kay salamat ha, ma'am sir sa mga nagpadala gyud. Ang Ginoo nagay bahala mo suplay sa inyo ma'am, di na gyud ko makapasalamat gyud isa-isa ma'am. Kay daghan naman kayo mo. Sa mga gusto pa magpadala ma'am ha. Dako kay nagtabang kay mayo lagi yung taog napatay subraan kay atong binlan sa tatay bag grocery, bugas, then ug naa pa gyud cash ba. And daghang salamat ma'am. Ay pasalamat kita sa Ginoo tay ha. Salamat kita. Salamat sa kusur nga na nakatabang ako nga mga tao nga nakasudlong sa kong kahintang. Pasalamat ta kay daghang naluoy mo kuno mo tay. Daghang naluoy kay ay mong kahimtang lisod kay ba. Lisod kayo kay mamunot. Lisod gyud ya di gyud ta mamunot wa magitay makaon gyud. Mapugos na lang kita og pamunot kay kwarta lang gyud makapalit og bugas mga 2 kilo tulo ka. Daghang kayo ang ning bilib sa mga tay kay karong mga panahon na bitaw tayo na daghang himsog pa makakita mga takulan ba. Daghang kay karon nga magsalig ra sa kuan. Pero ikaw tay lahi ka kay maningkamot mo di ka. Nagibot ka sir nga naka kuan ako nga giingnan ko nga asa ko no kung dapita magsuroyan mangayo og ginabang. Ano? Nga nimo? Oo, ingon ako. Ko nga wala mo ko kasuway ana kay maulaw mo ko kay isang inani ka batol sa tagkaulaw sa ato ang kagalingon. Muna nga di ko kahimo anang mangayo ko og kanang magdadagla pa para ulag siyo. Muna nga ning kamot nga ko nga mamunot ko kay arong gid na mabuhi ko nga wansat. Dili ka magsalig sa pangayo sa mga tao kay na may ubang mga tao nga mutabang mga ito dino pagkasabaan pa ka maulawan lang ta. Mo nang gilikayan nimo. Oo, muna akong galikayan. Tatay day kay maulaw si tatay manlimos kay basig kasabaan pa daw siya ba kay namugay usan kani mga tao mong di magupon nato makuha na uban mong nga may istoryahan putag dili mao ba. Sakitan ta. Sakitan ta. Bisa pag yung ani atong kahimtang sabi sa kasing-kasing nga sakitan pag makadungog sa istoryang bati. Mao gani. Mayo. Pero nakoy pangutanan nimo tay ang kana imong mata tay ano paminaw nimo ipa-check up dili na gyud. Dili na maayo Kay bata pa ka no? Bata amang ko. Pagkabata nimo wala na gyud imbuto na imong mata pagkatuslok. Imbuto. Natuslok nagkamot. Kuko ba? Kuko. Ning kuan jud imong mata ning kuan jud. Grabe dugo ato. Ang grabing dugo mura ko gi lubaan. Okay. Si tatay day daghang mong nangutana nga ipa-check up ang mata si tatay dili na kay nimbuto na niyang mata ba kay natuslukan sa basketball
Then sa wala pa to natuslok og basketball, nabuta ng isa Nabuta ng isa. Sa Hilanat? Pipos ba? atipos. Hmm. Munang 14 pa lang si tatay, wala na makita dahil imposible na kay ba og ipa-check up daw. Ana pud nila makaliwat diri nga murag wala na gyud pag-asa ba kay nimbuto man ang iyang natuslokan no. Hmm. Balik rami ugma tay ha. Oh, tuhon. Salamat kayo, pasalamat sa Ginoo ha. Salamat sa Ginoo. Labi na sa tabang na sa. Salamat nya dili na may magdugay tay kay ning gabi na tay. Oh, sige. Karon may tatay kay ning kilom-kilom na. Salamat kay ha. Sige, Balik rami tuhon. ugma, balik rami kay ugma. para mabutangan og sin kay mopalit kami og magsin ha. Oo. Apo na gid hapit na gila size muuli na may karon na. Mubalik rami ugma kay tiwaso na po nato ni kay kini manggong amakan o kung nakita ninyo na itaplak ra na diya temporary kay para ugma tiwaso na ra namo kay dapat namo guni bintana diri oh. Bintana dayon ganina man gud nadugay mi sa kahoy kay nangita mi kahoy. Nagbalhin-balhin mi ba kay wala man day mga baligya tong among unang giadto. Ning balhin na pud mi. Dayon ang kaning kahoy napalit udto na. Alauna na ni napalit mo nang maura ni nahumana mo. Dayon ugma ana mo tong panday nga ugma ni humana na ning sin ani. Ayhan nato ni tapuso na tong video. Magpasalamat na jud ko ma'am ha. Balik-balik atong nagpadala og kwarta ma'am kay ang taon lipay na sa tatay kay ang pangandoy pud nga masina na ma-repair ang balay. Lipay na kay sa tatay ani. Dayon daghang kay salamat sa mga nagpadala dayon. Ma'am sa katong magpadala pa lang ini amount ma'am piso-piso at ora nang matigo ma'am kay kuan man god kulit tatay. Ato pa ni palitag mga gamit ba sa balay. Salamat kay midaan ma'am sir ha. Daghang kay salamat kay balo ko nga naaragin mo diha mong ginuloyon katong nagpadala salamat na kayo. Dayon dili na mi magdugay ha kay nagabi na gyud. Kanira bang lugar layo pa ni sa amuha mo ulit pa man gyud mi. Daghang kay salamat. Diri ni kutob tong video balik ra ta ugma ha. Daghang kay salamat. Babay muna, God bless.